Nunot sa duha ka tuig ng wa mahuman nga upat ka andanang school building sa Bangka Elementary School, 1,500 ka mga plastic armchairs ang wa kapahimusli sa matinunan. Sinuan meron din sa exclusive report. Sulod na sa duha ka tuig nga nagpatuman og duha ka shift nga klase ang Bangkal Elementary School tungod sa nalangan nga pagpabarog sa ilang 4-story 20 classroom nga duha ka tuig nang wa mahuman. Gawa sa paghimong duha ka shift sa klase matag adlaw, may upat ka section usab sa grade 2 ang gipahimutang lang una sa mga makeshift classrooms aron lang masigurong sulod gayud sa classroom ang pagtudlo sa 3,400 ka mga tinun-an. Matod sa principal, mapasalamaton sila sa balitang bisdak nga napadangat ang ilang problema ngadto sa DPWH ug sa kontraktor kay nahatagan na og katinawan kung kanus agayud mahuman ang nahunong nga proyekto. Positive ang nahitabo after gipatawag sa DPWH upon receiving from the division office nga na-air ang concern sa elementary ug sa high school. The following day nga to nag-meet ang contractor Blimex ug ang DP ug ang mga respective principal. Apan tungod usab sa kalangan sa pagpabarog sa naasong school building nang hinubra ang mga plastic o wooden chairs, hinungdan nga temporaryo lang una kining gitapok sa storage room. Apan tungod sa kakuwang sa lugar, gibutang lang una ang uban sa bakanting luna sa tunghaan. Gani sa 1,500 ka mga plastic chairs nga napalit sa DepEd sa nakalabing tuig, muabot na sa 50 niini ang nangaguba ug nasagol na lang sa mga ayuhonon nga mga karaang wooden ug steel chairs. Muabot sa duha ka tuig na nga wa kapusli sa mga tinun-an kining maong mga plastic chairs tungod sa wa mahuman nga upat ka andana nga school building. Gani matod sa property custodian, pabalhin-balhin na lang nila kini paghipos aron masiguro nga dili kini mahurot pagkadaot. Sayang siya kay unta magamit pa unta siya. Yan ay uban gud nga kuan ang yang tiil dali ra pod mabali kay tungod sa iyang materials nga plastic. Kundi matarong nimo arrange ang tendency mabali gid siya. Matod sa property custodian, na-deliver na ang 1,500 ka mga plastic chairs dihang mga haligi pa lang sa school building ang napabarog. Nabalaka siya nga ubay-ubay pa unya ang mga daot nga mga lingkuranan tungod kay way klarong kapahimutangan niini. Tungod ni sa kanang wapay kabutangan nga lugar sa lingkuranan. Nya dayon amo sa gibutang dinhi ani nga area kay aron para ang mga bata di maduaan aron di mga guba. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besdak.